Good morning mga ka-good vibes. Happy Sunday ninyo diha. Hope safety lang mo diyang lugar ba. So karon mga ka-good vibes, ride ta karon padung ta sa Daan Bantayan at tuon na to ako ang migo kumpare ba. Okay. Since college pa na ako nga barkada mga ka-good vibes. So ubay na mga kuan ba mga good times bitaw. So natangari ron sa Katmon mamahaw sa ta sa native chicken ni ba. Diba? So uban ako ang akong duha ka migo nga kumpare pod. O siyempre may lain pa. Akong pogi nga papa. So kuan siya rita mamahaw ron sa kuan JR Native Chicken. So kuanta ka ng manok Bisaya sa tama ka good vibes ha. Sana At tuon sa nato sila mga good vibes kay para makapamahaw ta din makalaos na tanga sa Daan Bantayan ba ha. So kamo di ha, hope safety lang mo ay aring lugara sa tapang gisulti perme good vibes lang mga good vibes. Hello mga ka-good vibes. Nabot na good taon ta mga good vibes nga rin sa ako Daan Bantayan ba. There is balay sa akong umigo. Okay. Mga good vibes mo ni balay sa akong umigo. Tora akong umigo na. So ikuan ta mo ila-ila ta mo sa akong umigo ba, no? Akong umigo nga humok patagayon. Oo, humok na patagayon pero gahi hugod. So posted na mo mga ka-good vibes ha kay naataron sa Daan Bantayan o sa gisulti pa na to basta diring dapita good vibes lang. Okay mga good vibes, so tara humigo ako migo nga humok patagayon pero gahog ko. Siyempre alam na akong papa nga ako nga pogi kasi ta nasluyo migo na nako gahi sa kina gahi sa kina siya. So tara di ako migo di ako giingon yung migo na kong pare ba nga humok patagayon pero gahog gon. Pre kasi kasulti ni mo na bro kay shout out diha ba atong mga subscribers ya. Kuan ay shout out ko sa kuan sa St. Dominic Bikers o sa kuan Okay. dapat niya Yupod. Oh, Ay. labi na sa akong kuan. Manya, gwapa, sexy nga sawa. Sana Mao na mga good vibes ha. So invite niya nga rin ba mga untag seafoods mga good vibes. So kita manaw. Nato lang may nato. Ngato lang yung good vibes. Abot sa unahan. Pak! Piti! Kita mo sa akong papa nga gwapo. Iyo, ito ginawa. Mga ka-good vibes. Man na yung migluto mga ka-good vibes. So kare, last ni na mga recipe. Amo aning mais. Amo rin si Dodot mga ka-good vibes. Gahi po ni siya mga good vibes. Oh, kita mo na. Gahi ko siya ko pero kita mas masos gahi kayo. Ay mo kumpiyansa ni ka-good vibes. So, mga una ta mga ka-good vibes ha. Okay mga ka-good vibes. So, kaon na ta mga ka-good vibes. So, maura ni ha. Sipos lang sa rin ng mga good vibes niya. Ano ba? Manok Bisaya. Maura gini. Pasensya na mo. Kaya maura gini among kuhan ron. Makaon ron. So, isda, scallops, kinilaw, o crabs mga ka-good vibes. Siyempre, naapod tayo saging. So, mabisi sa aming mga ka-good vibes ha. Kaon kami ha. So, kita kids. Kay sa gisulti pa. Galing na pita. Good vibes lang. Busugan ako mga ka-good vibes eh. Kasi nabot man akong lubot o akong tiyan. Kaya tinununo sa ganyan ako sila mga ka-good vibes pa kay lisod na. Yan na. Pero story time sa mga ka-good vibes kay while busy at ang rikipang kaya na nakasuboy na mga anak ka-good vibes nga na malahak mo siya arupat ka oras. Oo. Legit na mga ka-good vibes. Lahak ka oras sa CRs.
Sa pundo sa kumigo. Kay agay mo paggabi pagabuntag. Kay nilakaw siya, kay napa siya appointment. Ako sa kay gila ay kung uli. Ang uber ba? Mo to nga. Kayon, dali-dali kung ihi niya. Wala ka na kumigo ba? Nya ko dahil cellphone. Siyempre kasi mo nagdami ka cellphone. Hindi naman. So sumawa maka-good vibes na lahat ng CR. Nya. Isa ako na abli yung nasa, ang design ba, nasa tabangan ng itong lahat nito. Nya ako tanggap nasa ako na, nakasarap na ito, nasa gawa. Kapabot na siguro ko kaya mauli rin ito ang amigo yun. So, ito na to, kamoy, ay pinaabot ko at oras kabaw, TACR, awan min sa talas, puti yung talas, sina, walilaw. Pag ako mag-limit styles, exercise hindi pa good vibes. Push up, sit ups, sabon sa lagi makatina. Uy, kapoy din ka good vibes ba? Oh, kapoy, pag ako nasama, tingin yung CR. Ay, sa good vibes anak, okay, kanin ka na to. Manali ako na mataan na abot na kumigo, gablihan ko niya. Ato na rin ko na kampaw. Ato na rin ko na kampaw. Dili arte ko na ako lalapad to, kadaghana. Dahil lagi na niya. Ako lang yung pinakalala ko pati oras. Yan, gidang na pizza. Yan, ano out si Kevins. Sa gatong kabaw, umili ito para ko. Lutong gaya, pagka-oras na. So, legit yun ang good vibes. Pero anyway, sakit niya kayo mga good vibes. Diwas mo lagi ko eh. Easy! Sa itong mag-isulti, basta garing na pizza, yung mga good vibes. Good vibes lang yung mga good vibes ha. Kasi kaagi na daw ah. Sige, kita kiss mga good vibes. Sana all. Kumusta mo mga good vibes? Hinaut unta namos maayong kuan ba, maayong dapit. So, dihang dapita mga good vibes. Relax na lang may mga good vibes. Storya may ba anong like storya sa mga kumustahay, ano bitaw mga kaagi kay dugay-dugay sa kita sa kung kumpare po niya. Relax, minaw sounds, ano bitaw kay Sana sugdo sige may ano good vibes kay kabaw na mo anong pilaro gyud paniud tos pobre god seafoods lang god. Laban man kita na mga good vibes diba? Then pag magkaon na chill no anara kay kibaw mo nga isag pinobre gud ni ato sa unsa pa natong kaagi nga sa tutong gisulti siyempre daring dapita good vibes lang gyud ta mga good vibes ha hinaot unta kamo sa diha kita kids mga good vibes. One eternity later. Good morning mga ka-good vibes. Happy Sunday ninyo diha. Katuo jud og Sunday gahapon mga ka-good vibes mo nung naka-great ko niyo karon pa man ay. Then anyway, supposed to be ganihang kadlawon manguan ta mi, manginhas ta mi mga ka-good vibes ba. Nga mo to nga dugay man nakamatay yung ka-good vibes so naabtan na lang migtaob. So ang ending mo na tong biuron. Oh, mao ni siya mga ka-good vibes then nagpaabot lang ko ba kay mamahon ni padong bitaw nga manok binisaya na pud ka good vibes so ilaro gyud ko angod kanang pamaos pobre mo mi abtan pero bisag pobre ta good vibes ta di ba then ikaw man ang pamahaw ride na padong uli kay para pahuway kay duty na pud ugma so kamo di hope okay lang ba niya maka good vibes ha together with friends and family ba di ba so kita kits mga good vibes basta diring dapita good vibes lang.